uno. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:14 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita mga kasama. Gitagbo karon sa Department of Migrant Workers kon DMW ang anaa sa 299 ka mga Pilipino na apektado sa nagpadayong kagubot sa Middle East nga nakapauli na karon sa Pilipinas. Samtang Cebu City Mayor Nestor Archival niauhag sa Cebu City Fire Office nga hingusga niini ang information dissemination batok sa sunog. Usa patay samtang tulo ang nangadakpan sa gilusad nga entrapment operation sa CIDG Field Unit batok sa mga gun runner sa lungsod sa Liloan. Niatong Sabado sa kadlawon, usa sa mga suspetsado misukol human makabantay nga pulis ang iyang gikatransak. Lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi nihimo na usab og energy conservation measures aron pagsiguro nga adunay igong fuel supply ang LGU. Sugbog Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man Aida de la Cruz Campos matod sa ato mga balita news updates. Adong Huwebes mga kasama Marso 5, 2026. Kumusta man inyong kahaponon karong mga orasa mga kasama samtang uban busy na alang sa pagpangandam sa panihapon. Unsa naman sa ato ang sudan or potahe karong gabi una mga kasama, importante unsa man ka-simple, abisan og utan, tinula. Sa may kaya di sa budget, suwag sa budget, okay na kaayo na. Mais man ang kan or humay, labi na kay nagtaas ang presyo sa mga palaliton, labi na sa kilo sa bugas sa humay o sa mais. Saksak lang na. Labi na sa ito magkabukiran karon nga naidaghang mga pananom. Root crops baka mayong hapon yung tara naminaw sa ilang mga radio baka sa itong digital platform DYHP Element Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP app mga kasama asa man ka mo na himutang naglanog-lanog ang DYHP. O karon sa detalye na sa ato mga balita mga kasama, gitagbo sa Department of Migrant Workers kon DMW ang anaa sa 299 ka mga Pilipino na apektado sa nagpadayong gubat sa Middle East. Niabot sa Ninoy Aquino International Airport kon NAIA Terminal 3 sakay sa Emirates Airlines Flight 336 ang mga OFW. Gikan sa Dubai nga mga repatriates pabalik diri sa Pilipinas. At oras alas 5:17 na sa kahaponon, samtang sa Cebu City Mayor Nestor Archival niauhag sa Cebu City Fire Office nga hingusga niini ang information dissemination batok sa sunog. Kasama mo sa Balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Giauhag ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang Cebu City Fire Office nga hingusgan ini ang information dissemination batok sa sunog. Kini samtang giobserbar usab sa syudad ang buwan sa Marso isip Fire Prevention Month. Ang kamimiruhan sa Dakbayan nakatubag daw pipila ka fire incident sukad datong Domingo. Mato ni Archival nga ngayang musuroy ang mga bombero sa kabarangayan aron inukahon ang mga mulupyo labot sa sunog. Muadtong bitas sa kabarangayan aron ato silang mataydaw kung say ang ito buhaton aron malikayan na ang sunog. Si Mayor Nestor Archival ang mayor unang niniuhag sa mga mulupyo sa syudad nga magbatngon og magmabinantayon aron malikayan ang maong kalamidad. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong Radio Man Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:19 sa kahaponon samtang sa dugang pang balita. Ang kagamahanan sa probinsya sa Sugbo nangandam na alang sa ASEAN Summit karong buwan sa Mayo. Kasama mo sa Balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Nangandam na ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo isip host sa Diplomatic Gatherings Association sa Southeast Asian Nations kun ASEAN Summit karong Mayo. Usa ka tigom ang gipanguluhan ni Cebu Governor Pamela Barecuatro tali sa Tourism Assistant Secretary Maria Angela Javier sa ASEAN Leaders Summit National Organizing Committee aron nga mohimo og mga estratehiya alang sa kalihukan. Nalagip sa gilauman mo bisita sa Leaders Summit karong Mayo 5 ngadto na sa 9 ang moabot sa 3,000 ka mga partisipante gikan sa 11 ka mga ASEAN member states sama sa Brunei, Cambodia,
Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Timor-Leste o Vietnam. Sa maong higayon, gilauman usab ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. aron nga makikimamat sa mga member states pagsiguro usab sa safety ug security sa tanang mosalmot. Ang Police Regional Office 7 may rekomendar na usab nga mopagawas og moratorium sa pag-issue og permits sa mga running events sa maong mga adlaw. Lakip na ang pagpatuman og asynchronous classes aron nga malikayan usab ang grabing traffic sa kadalanan. Positibo ni unsi Bari 4 nga magdala og kalambuan sa ekonomiya, turismo ug investment promotion ang maong kalihukan ilabi na nga ubay-ubay sa mga venues ang gipili alang sa ministerial ug senior official levels meeting. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Rajman RV Velocity HP Tatak Arimen. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:21 sa kahaponon, samtang usa ang patay, samtang tulo ang nangadakpan sa gilusad nga entrapment operation sa CIDG Cebu City Field Unit batok sa mga gun runner sa lungsod sa Liloan niadtong Sabado sa Kadlawon. Usa di ay sa mga suspetsado misukol human makabantay nga pulis na di ay ayang gikatransak. Kasama mo sa Balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Nakabsan sa kinabuhi ang usa sa mga membro sa gun runner o gun for hire sa probinsya Sugbo samtang tulo aga nagadakpan atol sa entrapment operation sa Criminal Investigation Detection Group Cebu City Field Unit alas 12:30 ngadto sa alas 6:15 sa buntag niadtong Sabado Pebrero 28, 2026 sa Purok Caimito, Sitio Lourdes, lungsod sa Liloan. Ang nakadasgila nga si Vince Tayona alias Insoy hingkod ang pagidaron nga nagpuyo rasab sa mga dapit samtang ang nagadakpan mao silang Edwin Pesa Cabrera 30 anyos taga Fatima Humay lungsod sa Liloan, J. Mark Sasidor Igoy 38 anyos taga Proper Mactan sa Lapu-Lapu ug Angelo Cruz Cardines 25 anyos taga Purok Tambis Barangay Umapal sa Mandawi. Nakuha ikan sa mga suspitsado ang usa ka kalibre 45 nga pistola, magazine nga dunay bala niini, KG9 submachine pistol lakip na ang mga bala usab niini. Sa investigasyon sa CIDG7 nga nakadawat sila og report nga ang mao nga mga suspitsado mao'y mamaligya og dili lisensyadong armas di nang ilahaga area mao ang nakbayan sa Karkar paingon sa syudad sa Mandawi, Konsolasyon ng Liloan lakip na sa mga silingang lungsod. Gawas sa pagpamaligya og paltik nga mga armas, mobaligya usab ni og illegal nga drugas ug nalambigit sa nakanilaing krimen sama sa gun for hire, karnaping og pagpanuli sa probinsya Sugbo. Human nila makuha ang tanang impormasyon og mibutyag usab ang ilang tinubdan nga naara sa dapit ang mga suspitsado o kinahanglan na nga mulihok aron na madakpan kini. Gihimo galayon ang bypass operation atol sa entrapment kakabahin sa flagship program sa CIDG nga uplan paglalan sa Omega. Ang ilang target nga si Vince Tayong nakabantay nga pulis ang ihaga nakatransak, may kuha din ni sa iyang armas o daing pamusil. Dali usab nga mibawas ang mga personel sa CIDG nga may resulta sa pagkaigo ni sa labas. Gidalagilayon ang suspitsado sa Danao City Provincial Hospital aron patambalan apan gideklara kini ni Dr. Sheila Marie Burgos nga dead on arrival. Sa pagsusi sa scene of the crime operation kung Soko, nakakuha sila og usa ka kalibre 45 nga pistola nga dunay upat ka mga bala niini sa iyang magazine. Base sa gihimong pagsubay sa background sa suspitsado, siya matud pa ang person of interest sa kamatayon sa igsuon nga gipusil og daghan usab ni og reklamo nga gidungog sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 kung illegal possession of firearms and ammunition ang ipasaka batok sa tulo ka mga suspitsado nga silang Cabrera, Igoy ug Cardines ngadto sa korte. Kasama mo sa CIDG7 and yung Radyoman Arnold Bustamante, DYHP Tatak RMN.
Radyo mo nationwide. At oras alas 5:24 sa kahapon, ang naging nga portion dalit ka na to sa DTX 500. Ikaw naghambin bag mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya ng tinigan sa paliya ka nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo buo, kontrolado ang imong BP. Ang painom sa DTX 500 matag adlaw magkataba magkapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:25 sa kahapon ng DYHP Answer Tuwin promo mga kasama. Yara naghatag o kay gayunan nga makadaangkon mo og 200 pesos pinagi sa GCash og siguraduha lang nga naka-like og naka-follow sa DYHP Arriben Cebu Facebook page. Ingon man sa Facebook page Attorney Rofil Fernandez Banyog. Official Facebook page gali ka lang na blue check mark. No, kanang doon naman kay mga mo appear diha mga doon Attorney Rofil Fernandez Banyog kapan ang official Facebook page. Kana na blue check mark, kana na check din ha kilid sa pangalan. Attorney Rofil Fernandez Banyog mga kasama og i-share ang atong live program karong hapon na. Ang atong pangutana kung galing na minaw mo ni atong mga nag-una nato mga balita karong hapon na. Pila man ka mga Pilipino nga nakapauli na sa nasod gikan sa Middle East. No, katong mga gipang repatriate. Nagagikan sa Dubai, pila man ka mga Pinoy nga gisugat pinaagi sa Department of Migrant Workers nga nakabalik na karon diri sa Pilipinas aluwan sa Emirates Airlines Flight 336 mga kasama. Tubag na ang inyohang tubag i-comment sa atong live program karon DYHP Arriben Cebu Facebook page sa atong live program DYHP News Update. Pila man ka mga Pinoy nakabalik na diri sa Pilipinas nakapauli na gikan sa Dubai katuin taon ning ni pauli gumikan sa padayon nga tensyon karon dito sa Middle East. At oras alas 5:26 sa kapodon sa dugang pang balita. Lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi nihimo na usab og energy conservation measures aron pagsiguro nga adunay igong supply. Igong fuel supply ang LGU. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Subay sa mga kabalaka nga kung magdugay pang tensyon sa Middle East o mag-apekto kini sa supply sa lana, nihimo na karon og malakang ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan Mandawi nga makadaginot sa paggamit sa krudo. Ilabi na sa dili importante nga mga lakaw. Si Mandawi City Mayor Jonky Iwano mihatag nagkamanduan gato sa lain-lain nga mga department heads sa City Hall nga magdaginot sa paggamit sa fuel supply. Pinagis pagsiguro nga kadto lang unang mga importante nga mga lakaw nga mogamit sila mga sakinan ang ilang tagaan og prioridad. Giklaro hino ni Iwano nga way labot nini ang mga sakinan nga gigamit alang sa mga emergency nga sitwasyon sama sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office, kapolisan, kabomberuhan, mga ambulansya nga gigamit og uban pang emergency vehicle. Temporaryong ipatuman ng energy conservation measures samtang magpadayon pa ang tensyon sa Middle East ug dili pa masiguro kung kano sa kini matapos. Gawas nini gimando na sab sa LGU ngadto sa Local Price Monitoring Council nga masugtan ng ilang monitoring sa presyo sa mga palaliton sa mga merkado ug uban pang buy patigayon sa Dakbayan para tagaan og proteksyon ang mga pumapalit ug masiguro nga way mo pahimus kanila ubos sa kasamtangan karon nga sitwasyon. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radio Man Ken Galinea Tatak Arriben. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:27 nasa kahaponon samtang UP Cebu nag-champion sa radio drama competition sa Asug Bohol Regional Culture and the Arts Festival 2026. Kasama mo sa Balita Radio Man Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, nag-champion ang University of the Philippines kun UP Cebu. Human malampusong gipahigayon ang radio drama competition sa Regional Culture and the Arts Festival nga gisalmutan sa mga tinun-an gikan sa nagkadaiyang State University sa Sugbo ug Bohol karong adlaw. First runner-up usab ang participants gikan sa Cebu Normal University kun CNU Main Campus. Second runner-up ang taga Bohol Island State University kun Baiso Main Campus ug anaa usab sa ikatulong pwesto ang contestant
representants gikan sa Cebu Technological University kon City Main Campus. Subay niini mo represent ang UP Cebu sa Region 7 sa Radio Drama Competition National Level nga ipahigayon sa Iloilo City karong sunod buwan. Of course, dako kay namong garbo nga gipasidungog mi isip champion og of course us as first timers of pasok kay dako namong kalipay gyud and hopefully in the future for nationals paningkamutan namo nga i-represent ang Region 7 with all our hearts. Si Franz Aberilla ang usa sa mga representative sa UP Cebu. Ang nahisgutang kompetisyon parte sa Regional Culture and the Arts Festival nga gisaulog sa mga membro sa Association of Sugbo and Bohol kun Asug Bohol State Universities and Colleges. Diin ang CNU ang nag-host ni ini karong tuiga inabagan usab sa DYHP RMN Cebu. Kasama mo sa balita ako yung Radyoman Remart Pugoy DYHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di panimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa tulo ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cibudok ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors 100% gimo sa Life Extension sa USA. Nasayod ba mo nga ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga immune ha alang sa mga cancer patients. Kato nag-antos siya sa taas nga blood sugar level. Life Extension Vitamin D3 alang sa ligon nga resistensya og immune system mga kasama. Life Extension Vitamin D3 subay niini nagtanyag og libreng medical check-up ang Life Extension Vitamin D3 sa mga clinics niini. Osmeña Boulevard, Cebu City, Boyon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building. Makontak sa numero 416-1655. Sa Konsolasyon nasab sa ADM Building, Barangay Kansaga. Mga numero 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sa 5:31 sa kahaponon, kasado na ang pag-apod-apod og one-time financial assistance sa mga OFW sa Bahrain nunod sa padayo nga tensyon sa Middle East. Matod sa Migrant Workers Office sa Bahrain, nagsugod na ni atong Marso 3 ang pagpanghatag dila og tabang pinansyal alang sa mga apektadong OFW nga nakasinatig economic displacement sukad miulbo ang tensyon ni atong Sabado, Pebrero 28. Samtang niabot na sa sobra 1,001 ka mga nakalas sa Middle East sukad biulbo ang kagubot sa maong rehiyon ni atong Pebrero 28. Sa wahing ihap moabot ngadto sa 1,045 ang nakalas sa Iran, 50 sa Lebanon samtang 33 ka mga tao o 335 ang naangol. Nausab sa 11 ang nakalas sa Israel, 4 sa Kuwait, 3 sa United Arab Emirates ug tagsa sa Bahrain ug sa Oman. Samtang 6 ang injury sa mga sakop sa US military dito sa Kuwait. Ang mga nakabsan sa kinabuhi sa Iran naglangkob kini sa mga estudyante, school staff, nagibawian og kinabuhi sa missile airstrike sa usa ka primary school sa Minab atol sa unang adlaw sa papangatake sa Amerika ug Israel. Ang unom sa mga US military nakabsan usab sa kinabuhi dihang miatake ang Iran sa pasalidad sa Kuwait matod sa US Central Command. At oras sa 5:34 sa kahapon na itong balikon ha, atong pangutana karong hapon na DYHP Answer to Win promo. So yun na kay atong pangutana, kay maragid to'y atong mga pangutana, naglimin na sa, diri sa ato ang mga balita, atong mga updates, labi na karong hapon na. Atong pangutana,
Pila man ka mga OFWs, mga Pinoy nga ipauli sa Pilipinas karong adlaw. Gisugat pinagi sa DMW gikan sa Dubai. No, kanin taon nga mga ipauli sa Pilipinas gumikan sa padayon nga tensyon dito sa Middle East. Siguraduha ha nga naka-like, naka-follow mo sa DYH Experiment Cebu Facebook page. O gingan man Attorney Rufil Fernandez sa Banyok official Facebook page kananay blue check mark. No, kana mo tatak di ang Attorney Rufil Fernandez Banyok nga kanay blue check mark sa kilid sa pangalan. Mo na official Facebook page ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. I-share ang atong live program karong hapuna aron maghatag kaniyo kay gayon nga makadaog og 200 pesos GCash sa DYHP Answer to Win promo. At oras sa 5:35 sa kahaponan o mga higala karong panahona, daghan na kayong herbal supplements bisan unsa na lang, pero ang pangutana unsa magyud ang atong masaligan para sa atong panglawas ilabi na kung nakaidara na. Para nako klaro kaayo diri ko sa hinimo sa Unilab ang Herba Strong. Mao ni ang pinakaunang herbal supplement nga gihimo sa Unilab, mao nga salig ko ani. Ang Herba Strong puno sa antioxidant gikan sa mangosteen, turmeric, dragon fruit ug malunggay. Makatabang ni sa healthy aging with proper diet and exercise. Motabang usab ang antioxidant nga protektahan ang cell sa lawas. Busa bisan nagkaidaran o nagkatiguang na, kaya paghihapon na. I-enjoy ang kinabuhi nga mas himsog kauban nato ang Herba Strong. Strong sa una, Herba Strong karon. Mahalagang paalala, ang Herba Strong ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. At oras sa 5:36, lugar pa mga balita mga kasama DYHP News Updates o DYHP Sumbonganan Update uman sa mga pahinumdum.